Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Naisyaga Joke Time Drama presents The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. Ginadala sa inyo ni Abian Kanaisyaga Rayjan Domingo. The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. Pamati na! Animal kagid predoming. Naisahan mo naman ako. Ang ginhatag gali sa imo ni Choy nga akon nga ginhulam, why mo ginhatag? Kaginlibre mo pa sa akon. Oh. Anay mo ay kay katuan ko ikaw sa inyo balay. Ara na ako predoming. Aring bratiha nga ini. Amo ining ibakol ko sa imo para magkamang-kamang ka. Animal kagit. Natali-tali ako. Ara, abaw, katamo pa sa mga kamanukan niya di sa palibot sa balay ho. Hindi, siradong balay niya. Malibot ako sa likod. Na, kadamo pa sa mga manok ya dire. Ara, abring kusina. Masulod ako. Oh, piyak. Ara, masulod ako. Waygit si Preduming. Diin siya bala nagato, ha? Abaw, may nagasulod sa pinsar ko. Kadamo dire sang kakamitan niya, ho. Ay, subong makabalos man ako sa imo, Preduming. Ang mga kagamitan niya dire, pangwaon ko ini, mga kaldiro, mga kalaha, tanan-tanan nga ako makita, kwaon ko ina dire. Ipamaligya ko, nag-ilibre ko man sa iya. Mangita ko sa ko. Ari may sako. Ari may sako. Kwaon ko sa ko ini. Kanami isang tingog sang sako daw plastik. Ari na, karon ipanulod ko ang mga kaldero nga ini kagalaha sa sako para mabaligya ko. Oh, yeah. Ara. Dira kamo sa sako. Ara pa, ari pang pala. Oh, karon malakat na ko. Goodbye, Preduming. Balos-balos lang, pre. Balos-balos lang. Ay, kakapoy ba na? Badali ako puli. Ay, kakapoy, ba't magadulhog sa badwa? Dua magkaadlaw nga wala ako ya makadulhog sa badwa. Kadulhog man kita ko itong libre ko kay Pre Albino. Madali-dali ako kay bahi gutom ng mga manok ko to. Aba, ito si Pre Albino ba ito nagadali-dali ho? Nagadali siya. Din siya naghalid ha. Ato na siya. Kalayo ba siya iya mo? Kita likod na siya nakita ko. Nagadali git siya. Malapit na lang ako sa balay. Ay, mga gutom lang siguro mga manok ko mo. Aring balay. Masunod ako. Apa? Do kalimpyo man sa sunod sa balay ko. Kadua ka adlaw gaway ko na malimpyohan. Alimpyo pa. Makato ako sa kusina. Kalimpyo pa doon sa balay ko.
Aba, hindi. Nanay ko, limpyo doon kay pating mga kagamitan ko na limpyo, gid. Hindi. Sinong naghibo si Diban? Limpyo gid niya kaya kusina ko, taraya kagamitan ko, naubos na limpyo, gid. Sino nagsunod sa balay? Hindi, abri ang likod. May nagsunod din sa kusina, kuya nag-agi, Hindi, sino nagsunod din sa akong balay, bad? Yan di ba kakawatan ini ay Adibal, gid? Kapo man magpasaan sa mga gamit kay ini ngaling kay Preduming man. Ibutang ko ni Blanek kay arin ako sa skrapan ni Toto Sopronyo. Ipabutang ko ni. Yeah. Ay, to Sopronyo, maayong udto sa imo to. Ay, Choy. Bayo ganito ba sa imo, Choy? Ari ka ba, Choy? Ano na dala mo? Ay, kwanito Sopronyo, mga gamit ini nga scrap, pero mapuslan mo nito kay way pa ni mga buslot. Ay, abi kay lantaw na ton, kay para balantaw ta ko pila ang mapabili sila naton, Joy. Ay, kay ang dibang paninggit mo, kaliro nga baklon, ati hari ato, mapuslan mo gini, pwede mo ni malutuan sa inyo balay. Ang pala, pwede mo man magamit ang kaldero. Ang baldi, pwede mo gid magamit Toto Sopronyo. Ay, ti baklod ko na, Joy, kung mayo pa na, kay way kami kaldero sa balay. Timing gini, Toto Sopronyo. Abi, bubo, Choy Albino, bubo, kay ato na tao na. Ari, kadamo to. Abaw, kumplito pa rin kayo. Kay may ara pagkala, may kaldero, may kasirula kag baldi, kag pala. Ate, sige lang to. Baklon mo na to. Ay, kasi pre, manong scrap ko. Di, baklog ni. Pila ding, may natawag ko, pila ding mapabili na sila. Kaya doon ka mga mag-o, pa sila CLB na, Ay, mayo ba, way nasan? Way ka na nalipat sa ngalan ko to. Sopronyo, balaan ko, bago ka pa lang sa istorya mo. Ari, Choy. Baklog ko ni Trespe, lagi mo ka scrap. Ay, salamat. 3,000. Amo man sinang kwarta ko maging kuha kay Joy, pero gininto ko ni Preduming. Salamat gito. Sige, Choy. Basi kag may ara ka pa na nasod. Balalag ko. Ay, higbi nag-chat na gani sa akon tiyo. Nag-chat na gani sa akon si Pansoy ka. May scrap to ko na sa ila. Ate, sige, Choy. Ari korta. Ate, sige to. To Sopronyo, malakat na ko to. Amo na ko to. Sige, Choy. Biho na. Hagaron ko si Preduming. Libre ko man siya. Makabalos ko sini sa imo, pre. Makabalos ko sini sa imo. Kumusta na ayan si Preduming subong man? Gaano na sa ayan subong? Sigurado, kakurinot na naman ang agtang niya sang pangakig mo. Pagkabalo niya nga nadula na ang iya mga kagamitan sa iya balay. Malas ka lang, Preduming. Malas ka lang. Mabalos kita ko sa imo. Tungod kay kininto mo ako. Kingkwaan mo ko gali kwarta kay Choy, ha? Tapos, gilibre mo pa sa akon? Oo. Sige lang. Kay nabusog man ko.
Pero hindi ko lang siya pagmunuhon. Nga ginsugiran ako ni Choy. Nga nagkuha sa gali kwarta kay Choy. Gusto, may nadumduman ako. Total, Christmas naman. Ining kwarta yang nga ari sa ako nga bilis ang iya mga gamit kaging baligya ko. Amo ining ilibre ko sa iya. Mabakal ako sang sumsuman namon. Mabakal ako sang ilimnon. Tuba. Duha kagalon nga tuba. Kag isa kalitsyon kag sa charon bulaklak ang baklon ko para may sumsuman kami sa iya balay. Makadto ko to Mabakal ko sang duha kagalon nga tuba kag sumsuman. Hulata ko na pre Duming. Kay librehon ta ka sang imo mismo kwarta. Oh. Hulata ko pre Duming. Nana, apaw, ara si pre Duming sa ila atang-atangan sang ila balay ho. Kag daw masubo? Oo. Nakahibalo na siya siguro nga nadula ang iya mga kagamitan mo. Ara siya ho. Ara siya. Pre Dumeng. Ay pre. Pre Albedo, ano nagdala mo ba? Ay pre. Ano nagdala mo? Ari pre ho dalaan ko ikaw sang mainom naton. Nga nagapangasubo ka diri pre man. Na ano ka? Nakabalo na sa guro nga nadula ang iya kagamitan ay. Ay, kwan pre. Nadula ang akong mga kagamitan diri sa sulod sa balay ko. Ha? Ay tuod ka pre? Ano nga mga kagamitan pre? Nadula ang akong kaldero, pala, balde, kag mga kasirula, mga kalaha ko, mga lutuan. Why ko subong lutuan pre, gutom na ko gani, oh. Ano? Mau ka animal man sinasang mga kawatan pre man? Ay, oo gani pre, bau subong pre, kung mag-aari lang ang kawatan sa tupad ko, ay, mamulot naman sa kapustiso ya pre mo. Pre? Ay nano man pre man. Relax lang pre Christmas subong. Amo ni gani pre nga gindalaan ko ikaw sang mainom naton pre. Kay mainom ta. Gindalaan ko ikaw sang samsuman. Ay, ano inagdala mo pre? Ay kwan ini pre. Litson manok kag sitsaron bulaklak pre. Amo ini ang tipunan ta nga duwa Merry Christmas lang gali pre. Ay, Merry Christmas pa sa iyo pre. Ay chiko na mo. Pasaka ako da pre. Ay, sige, dali kasi pa sa ka na pre. O sige. Dali sila bisa. Oh, itong na pre. Oh. Ara pre. Oh, di matagay ta pre. Ay, sige. Ay, lagi ako baso pre ha. O sige pre. Huwag kitsa kay balong ha. Ako lang ang nagkuha sang iya mga gamit. Ano ayan ang matabo kay pre Duming kun mahibalaan niya nga ako ang nagkawat sang mga kaldero yan no? Ano ayan? Ay, ito po na nalikot sa gay pre. Nahubog na ko pre ba? Ay ako manggani pre. Aba, why nabilin ang Mr. Badok sa charong bulaklak sa pinggan? Ay, anibal. Grabe pa kanoon si Pre Albino. Hindi na niya sumsuban ng yaya. Kaon na kinaya. Oh, anibal. Ay, pre. Ay pre. Samtang way pa ko kapuli. Kilala mo gid bala ang kawatan pre? Ay, way pa na ako nakilala, pre. Pero, kung makilala ko, pre, anong hibuod na sa iya, pre? Kung sa akon lang, pre. Patawaron mo na lang, pre, ang nagkuha sang gamit mo, pre, kay Christmas man subong. Ano? Ay, di niya pwede, pre.
Ginbilan pa to sa mga napatay ko nga mga ginikanan sa akod. Antik na to ya kayong mga butaga ato. Hindi ko to siya ba patawad, pre. Ay, ti, ano manggali ya, pre? Di ka gidya ka patawad, pre. Nano ka man yaman. Ano manggali, pre? Ay, ipakabit ko sa lawas ya ang mga gipaguha ya. Ipapasaan ko sa iya. Nagpasinggiton sa bilog nga barangay na siyaga. Nga siya ang nagkawat sa mga gamit ko. Ano? Ay, dado ka, Pre Albedo. Gana to prabo ang tubahaw. Wala, pre. Gado siya niyang nagariakaw. Hindi mo kid pwede mapatawad ang nagkawat, pre. Hindi kanya kalalain sa ginipo sa akon. Karon patawaran ko pa siya. Patawaran na ang gani, pre. Hindi gani pwede. Ay, dano ka ba ikaw? Ibon ka pabilit, Pre Albedo, man? Hindi ka gid ka patawad sa nagkawat sa imong gamit, pre. Hindi. Ano karon? Kuna mo, pre. Malakat na ko, ah. Taon di ko katindugaw. Ay, ba, malakat ka na gawin pa ikaw mo sa atong ginom? Bahala ka na, pre. Hindi mo man mapatawad ang nagkawat sa imo. Malakat ko. Malakat siya ko. Uy, sa kabalo ka kataas ng hagdan, gawubog pa sa kadaano. Pwede! Uy, nahulog siya sa hagdanan. Ay, hindi. Katuan ko siya. Uy, di. Gabaro-ro siya sa dalub sa hagdanan, ho? Oh, Natapos lang ang Christmas. Nag-New Year na. Huwag yapon mampuan si Pre Albedo. Oh, nano na siya ba? Napatay na? Oh, pagkataas na ito sa nahulugan niya halin sa ibabaw sa balay. Sigurado nga patay gini siya mo. Kayo wagit sa animo, ho? Oh. Wala ka, pre. Kabalo si Pre Duming. Nga, buhi ko. Oh, kapamati lang git ko sa iya. Mapahimuyong lang ko. Pre Albedo, kung sa diin ka ba subong, patawara ko, pre. Dako gisasala ko sa imo. Patawara lagi ko, pre. Iuli ko ba na dati ang kwarta mo gabilin di sa ako. Nagali kay abo na ang natabo sa imo, pre. Pasaylo ko, Pre Albedo. Happy New Year, pre. Happy New Year, pre. Kung sa diin ka ba subong, pre, kabay pa mapatawad mo ako. Kinapatawad ko na ikaw, pre. Ay, salamat, pre. Salamat kinagasabat. Gasabat ang espiritu mo sa ako. Ginapat, Pre Albino? Pre Albedo, buhi ka? Kinapa ko ni pre ka pamati sa imo. Oo, Atibal ka, Pre Albedo. Buhi ka gali. Nga, pre, haw. Pila ko kaadlaw nga nadulaan sang pangalibutan. Halin sa Christmas, pre. Baru tapos ng New Year. Subong ka lang daw pawad. Naaway ka kit naghambal sa akon, pre. Nga gipabayaan mo lang nga nga ginadulaan ko sa pangalibutan, way mugit ko pagpukawa, pre. Ay, Gabriel, kabalo ko nga buhi ka. Oo.
Salamat, katemprano pa kayo, linong pa, way pa sa mga tao. Way kahon. Pakanto ko sa bangko, sagwa sa balay ko, kag, manglabiran nga nagapagape, sang mainit-init nga nitib na ginlaga ko. Pungko ko, manglabiran ko pag maghigop sa akon nga, mainit-init ka kape, kay katong daw. Karami isang tingog sa baso ko, na botelya. Mahigop na ako. Karami isang paghigop ko kay laban hangin. Ay, kay may nadumduman ko. May sige kuntis ko nga pala abuton dari sa barangay na siyaga. Ano patun ko ba intrang ito si Pre Albedo mo? Ba intraman ko? Baga bagay kami si Siging Kuntis. Kantahon ko to ang ginpraktisan ko. Ang bag-o subong ang ginpraktisan ko. Kantahon ko ito. Ay, ara siya. Waay siya nagpalibak. Pre Albedo. Pre. Ay, palapit. Hiday lang kayo. Masandaran mo kape ko. Pre. Ano kape ko masandaran mo? Kainit, pre. Nasiligan ko giga. Masandaran mo kape ko. Ano ka bulag? Wala ko makita maayo, pre. Haragari sa tupad mo. Pre. Sorry lang, pre, ha? Bago ko lang ito nahigupan ang kape ko. Ginsalakay mo na yun, naula. Tiyado na lang na. Hiway ka problema, pre, ah. Di nabutang ang kape mo. Ato sa kusina. Ate, sige. Subong nga 2025, pre. Nagbago na ko. Timplahan ta ka kape, pre. Pero matimpla man ko sang akon. Ay, asibal. Huwag ka magyapo ng bago. Ay, ambot si mo, Pre Albino. Alam ba yung akon, ano galing ginasala mo? Pre, kay balo ka na balas ang balita? Ay, kabalo guro ano na haw? Pre, may pabukton ko no, pre, nga singing kunti sa barangay na Isyaga. Maintra ka? Ay, oo maintra ka gani guro, ako pa. Oo, pre, kwarta na gid na. Wala ka gidang bago kay kwarta gyapon ang unod sa utok mo. Ay, simpre, pre. Itang nga tao, kwarta gid ang ginapangita. Ti, pre. Oo, no. Alabay man ang akon. Labay lang. Ano gali ang kantahon mo, pre? Ay, sikreto ko lang na kay may balaan mo pa na karoon kay basi ko ni bungguan mo sang namin ng kanta. Hindi, pre, gusto ko lang mahibalaan. Sige na, pre, sampul, be, pre. Ate, sige, ba sampul ko, ha? O, sige, yo. Listen up, yo. Sige, ikibot mo, baby. Yo. Sige, ikembot mo, baby. Yo. Sige, ikembot mo, baby. Huwag mo pigilan, let's go party. Amo ng kantahon mo, pre? Oo, pre, amo ng katahon ko. Gahaw. Laway man na? Amo ginang kantahon mo, Islina, pre? Ay, pagusto lang, kuya. Gahay ka, haw. May kanta ka na daga na balaan? Ay, oo, pre. Dugay ko na niging praktisan ang kanta ko. Ay, ito sige. Sampol ko no, be. Ate, sige. Sige. Yo. Listen up, yo. Ari, pre, pamati, pre. Bago man subong. Ito sige, pabatian ta. Apachi. Abo na katahon mo, pre Albedo. Oo, pre, haw. Nga, haw. Ilaw ay ba na?
Pagusto lang, kuya. Oh, hindi na paganda, Pre Albino. Maluwi ka. Ay nga, Pre Albino. Pre Albino, kasalanan, kuya Pre Doming. Nga, ginapunggan mo ko nga mo ng katahon ko, wow. Di kayo siya nagligad na mga inadlaw. Abo daging kanta ni Pre Ilyong. Ginpraktisa na niya, inakantahon mo man. Ay, di pagusto lang, kuya. Oh. Hirap tiro sa imo niya, Pre Doming. Way ko ikaw ginahilabtan. Ginaklaro ko lang galainon mo kay Pre Ilyong na ina. Bahala ka na, Pre Doming, basta mo ng kantahon ko. Pre Dira ka na. Albino, ay, sugira ko anong kantahon mo. Butchike! Oh. Wow! Dugay man nga. Way ko kalagaw-lagaw sa ilan ni Priduming ba? Ang mayo siguro. Bisitahan ko to si Priduming ay. Kaya dahil nahidlaw naman ko sa kumpare ko. Mahimos ko. Makadto ko to. Tauduwa na kasi mana nga. Way ko nakapakita sa iya mo. Sigurado. Nagasigi sa practice para sa singing contest namon sa barangay na Siaga. Sige lang, pabayaan ko lang si Priduming. Papraktison ko lang siya todo, Kaya ako managyapo ng madaog. Ako. Ay, salamat. Nabusogin ba na ako sa akong panyaga? Kagsudan nga dubo nga bisaya nga manok. Naging pusan ko sang hapulo kakabilog ko titot katumbal. Abo na hindi gusto ni Pre Albino kaya hindi siya kasaw sang kahang. Ay, takluban ko ng iban, kristiyana ko ni sa akong panyapon karon sa gabi. Ay, isa, duha, kasi mana nga way di si Pre Albino kapakita sa akon. Pero, ginapanagupnop ko, subong adlaw, mapakita na di siya sa akon. Bisan pustahan. Priduming! Priduming! Ay, di daw, ara gid siya. Oo. Ay, Pre Albino, ay, dali, saka di. Priduming, nahidlaw man ko sa imo, Pre ba? Ay, nahidlaw ka magaling sa akon. Ay, duha mo kasi manang, huwag ka di kapakita, Pre. Ay, oo man, Pre. Tuwagid kasi mana tuod, no? Ay, nagaligas-ligas siya kag ginatulog yung lamisa. ay, hugali, Pre. Uhuay ko kapanyaga, Pre mo. Ay, Ano nang natakloban sa lamisa mo, Pre, ho? kikikwan. Katuan ko, Pre. Hindi. Ano ba, kikatuan yung lamisa? Aha! Wow! Kanamis ang sudan mo. Adobo nga bisaya nga manok ni Pre. Isudan ko na karon sa gabi, Pre. Ay, kadamo man ni Pre. Tiganan tanang ka di Priduming. Di ba laway huya? Oo. Ate, sige, Pre. Kanamit. Kanamit, Pre. Kanamit sa nga adobo nga manok. Kanamba. Ote. Kakahang, Pre. Tobe, Pre. Ay, barisi mo na kay kadahak-dahak sa ibo. Oo. Do ka ginahagal, Pre. Anano ka man niya, Priduming man.
Way kagin nangamba, ngagin pusaan mo nagali katumbal ang adobo mo nga manok. Pre, way baguya kabalo nga bakanto ka na kay para lang na sa ako niya. Ay. Ate, okay lang pre. Nakuha naman ang init sa bibig ko. Oo. Abo na ganit pre kung kisabang pangirakira ka man kay way ka kabalo kung ano ang gahatugalbo nga masudlan mo. Ay, huo no pre no. Ay, huo gali pre. Labay man ang akon. O labay lang. Kamusta ang pag-practice mo pre? Ang pag-practice ko okay lang. Ikaw ya? Ay, okay lang ko pre. Sigurado na to pre ang kanta ko. Ako na giniyang madaog pre. Ay di, makita talaga sa kurbada Ako ya pre. Naprob ko na nga ako ang madaog. Ay di, testingan na lang Ay, kay balan mo pre, sang una, pirmi ko yan nagadaog sa amateur contest. Ay tuod ka pre Albino? Oo pre Doming. Ang mga kontra ko na gani sang una. Sila ni Romeo, ni Dolpo, ni Vicente, ni Romulo, sila ni ni Pansoy, ni Sopronio, kag ni Stephen Garson. Ay gali ka pre? Pati si Black Horse gani, kontra ko pa na eh. Ay tuod ka pre? Kaya ikaw nagdaog? Ay huo pre, siyempre, ako gadyang nagdaog. Ako pre, simple balagtong akon Sanday kwantong kontra ko, sila ni Ariel, di Romel, di Cheryl, kag di sinuo pa itong mga kontra ko, di Rafael, sila di Rodel. Kagkadabo pa ito sa mga kontra ko, pre, di ko nakilala. Di, anong natabo to pre pag singing contest nyo? Ay, di ako gito ang nanguna, pre. Ay tuod ka? Pariho tagali? Ay, ako itong nanguna. Ano pre? Ikaw ang nag-champion? First runner-up o kun second? Ako itong nanguna. Kaya tig-awa sa ulo mo. Ako itong nanguna. Ako ang nanguna sa wala matagaan konsolasyon. Uy, yung kadlaw ka pre Albino, haw. Kuna mo pre Doming. Sa singing contest, ikaw man gyapon ang manguna sa mga konsolasyon. Ay, sige lang pre, importante nag-intra ko sa singing contest. Makita na lang na pre, Ate, sige pre Salamat sa panyaga pre Malakat na ko pre. Ay, nagkanto ka lang di ka magkaon. Ay, Huwag ko panyaga pre mo. Sige pre, bye-bye pre Doming. sapat ka pre Albino. Kinadaan niya lang ko kang balagyo. Ay, sige lang Nabalaan ko naman kung ano si pre Albino. Ari na, katapos na ako sang suksok sang akon bayuon nga para sa singing contest sa barangay na Isyaga. Ang akon piluka. Ari na husay ko naman sang maayo kag nabutangan ko na sang gel ang akon nga buhok. Madagdagan sang tiki, tuhugi din Ang akong nga sapatos nga may lisbot sa tikod. Ari naman suksok ko. Tapos ang akong nga dilar ko nga may kisi sa sakal. Kag ang akong nga bayo, daan na ini kaayo. Pero okay lang. At least maluoy ang mga judges sa akon kag ako ang padagon. Piho na. Ako
Ako na ang madaog ka singing contest nga ini sa barangay na siyaga. Tapos ka na pre Duming, pre Binoy. Tapos na ka mo. Makadto na ako sa barangay. Makadto na ako dito. Arida, nasuksok ko lang ako niya bayo niya ginbukan ko sa baol pa kanugay-nugay may gaway ko ni nasuksok. Pero nung mag-o patulukon kay ginbutangan ko ini sa naptalina kagin plansa sa bayo. Hipin pa kayo ang pagka-plansa ho. Mukhabot pa. Suksukon ko ini akon Amerikana. Ari ba nagako sapatos kay Stilto? Nagtawon ko sa espeho gagod ka purba. Ari espeho. Okay na. Okay na. Okay na kayo. Babat-abat ako sa barangay na siya kakibasi nagasugod na to ang sige contest. Babat-abat ko. Makatuna ko to sa barangay na siyaga. Wala man ko sa suksukon nga manami nga bayo. Okay lang. Makatuna ko to kung madaog kagid na iya. Makatuna ko to. Ako ginmadog. Ako aran ako, Pre Albino, Pre Doming. Handa ka mo. Pwede. Si Pre Albino, ara na sa ibabaw sa stage. Masugod na siya kanta. Mayong gabi sa tanan. Sa tanan nga ari dire. Ang akon pagkakantahon. Pusong bato. Hindi. Kalawin yung practice niya mo ba lang nagkali ang pusong bato? Waigin ko kabalo ba? Mamati ko ba? Si Lolo Albino. Lolo Albino. Si Lolo Albino. Palakpakan natin. Contestant number 9. Di ko alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lukoy. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Salamat kaya ako ang uli. Silang nauna, hindi. Nag-iingot ang dughan ko. Ang tiyan ko ay dughan. Ang tiyan ko, nagalain ang tiyan ko. Wow, nung delikado. Ano na, nagsaka na siya Pre Binoy sa street. Makanta na siya. Mayong gabi sa tanan. Akong kanta among ihanibot. Contestant number 10. Kun madumduman, buktot ko nga ugalan, dumalupok ang akong dugan pamangkali, sambayo ko nga dugan ko kay tumagisi.
pilit ko nga ito sa asawa ko nga poon anan ka. Serte na ko. Adiban, do maperte ko niyaw. Sunod naman natin na contestant. Ang aton lolo nga gwapo man. Si Lolo Duming. Hindi, ako na ganito ka. Babat-abat ko sa babaw sa stage. Pero doon di ako makalakad sa bayo. Kaya mapusuwak din ang bulibayin ko. Tuko din sa kikahon kung guro nga ginataan ng lugaw. Ari nagbabaw sa stage. Ari mikropo ginadaho sa ako. Nawason ko. Mayong gabi, Lolo Duming! Bayong gabi sa tiyanan. Ang ako pagkakataon na mo kay Perot Ngapon. Amot sa imo pagkakantahon. Palakpak, mga kauturan! Contestant number 11. Ito magawa na ganyan. Bakanta na ko. Sagbay alas 4 sa kahapon na nun. May isa ka sulat. Umabot sa ako. Hindi ara na kayo. Sagbasayran ko na ang panugod-tugod. Wala ko mapunggi. Hindi ko naging mapunggan. Ang pagpalamos o ito pagawa na kayo. Pagkatana ko sa siyasok. BYGC